Pero karong panahon na ang ilang mga missionary hayahay. Ano man kina may support from outside tawag ining sources nila. For example kanang ilang mga benefactor nga mga kanang ilang mga benefactor nga mga tawag ini mga Amerikano or gikan sa gawas. Mo nang ilahay. O karon, ang tawag ining mahitabo, siyempre kung magtudlo sila, mabataw ang style na nila, himuon nilang kapital, gawas nga himuon nilang kapital ang pulong sa Ginoo, himuon po nilang kapital ang mga inosenteng Katoliko. Kung wa mo kabantay kaniadto sa wala pa uso ang social media, dili pa uso ang kini nga Facebook, dili pa uso ang YouTube, ang sa una kay video camera dato nang murag silbi na kay angat-angat takas kinabuhi iba kumbaga mahal biya ng video camera. At the same time kanang mga picture katong film pa kaniadto. So pag magpatigom ng mga pastoy, moadto na sa usa ka lugar, magpatigom na sila, ilahan ang picturean. Nya ipadala na dito sa ilahang mga benefactors. Nga mo sila nga mao niyang amo ang mga membro nga nagkinahanglan sa inyong support. So pagbalik ana picture gikan sa Pilipinas, ipadala na dito sa laing nasod. Pag abot dito, pagbalik ana dollar na. So mao na nga pag human pag ana, pag ma-convert to nila, kadtong mga tao nga ilang kunong giwali-walihan, mao na pud toy tagaan og dako nga responsibilidad nga mabuhi si pastoy ug ang iyang pamilya.